Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Kuan ba dong ba? Agkat to magsulti mo gabi ba? Kato bang giingon kag nahigugma na bitaw kas babae nga minyo. Dong! Ken sabi itong babayan na dong ba? Ha? Dungkri ka? Gusto ka ba manarbaho, Apyot? O gusto ka nang mupahuwas dayon? Oo. Unsa tong gisulti ni mo no? Tubag! Ngak mo. Dagan binigay kong nainom. Ug nagsagol pa ang binong akong ginom. Mauning nag-hangover ko. Pero unsa man akong gipanulti kang Apyot. Unsa man di. Apyot! Apyot! Dungkri ka. Marika! Marika! Kung unsa imong nadungog na ko gabi, o kung unsa may akong ipanulti, kinahanglan nga di igod nimo abot bisan kinsa, ha? Kinahanglan dili gyud. Oo, ay. Ikaw ba? Ikaw ko na daw. Hilom, kiwa po kumuman. Oo, tong. Hilom na kulo. Unsa ba imo nadunggan akong gabi? Unsa may akong ipanulti? May kipanulti ka dong. Wala mo ko nadungog ka nagsulti ka. Unsa? Unsa wa magsulti? Bitaw dong. Hubog po ko kabi. Mituyok na yung nagbalay sa dihang gitiwas og inom magsobra ni mong bino nga tungas botelya, no? Basta timan ini, ha? Nakaila ka na nako. Nahibaw ka na Apyot kung ako na masuko. Sayod ka gyud ana. Basta timan nakailangan na ako, ha? Nahibaw ka na, Apyot. Kung ako na'y masuko, sayo dit ka, anak. Hadlok ko ba ako? Ang ko'y pagtuon niya. Magpatara lang ko nga, lubago niya akong liyok. Norway! Pila rin pagdalagan, oy! Apyot! Apyot! Ako'y nanawag na po ito. Umatika ka yung ani, ba? Suma! Nakadungo ka akong gitawag, wa? Doon nga, naradag! Kasabay nag-inuno nga, wak ko makadungo ka. May magbungol ko. Apyot! Dog! Wato kas tinasawang? Oo, dong. Mau maniginguli mo. Kay, lisod kayo ni ako din sa balay, dong. Malubag ka ni mo akong liok. Nagbagot-bot ka? Nagkibot-kibot mo ng baba ni mo? Wala, dong, oy. Ayan lang pagkanto. Kaya tuwa na si Simo. Ako gisugo nga mo'y mutabang-tabang nila dito. Dinhin lang kasbay. Pero na ako'y madali og sugo kung may kinahanglan ko. Pero naman si Bibing, no? Ikay gusto na ko. Si Bibing mo'y mo si kasos pagkao nato din dinisbay. Ug manglimpyo. Unya ko dong. Mutanaw lang kong TV, ane? Sa cable? Okay na po ka, dong. Ganahan jud kag kibol. Kay putlan takas tumoy. Tumoy sa ikog nimo sa tubangan aron makibol ka. Dong, ay. Dagan ka ignindot ng masalina, dong. Unsa ta, dong? Putlan takas tumoy sa ikog nimo sa tubangan aron makibol ka.
pagkaon sa mga bata dito sa eskwelahan? Ako lang, ko rin. Kay mudritso ko sa sawang gikan dito. Mag-unsa man ka sa sawa? Makikita ko ni Ricky. Ha? Alang sa unsa? Alang sa unsa, Francine? Francine, alang sa unsa? Bayan atong gipanagsabutan. Atong gipanagsultihan. Unsa? Francine, Nakita nako ang kasinsiro sa tinguha ni Ricky. Namutabang nako. Nato. Sa atong kalisod ko rin. Mo nga maniguro ko nga makatrabaho gid dito sa kauluhan o sa Cebu. Francine, di ka ba gidi ay magpapugong? Wa ba gidi ay mausa bagi mo huna-huna sa akong paghangyo o pagpasabot nimo? Hay, hapit nikit ko maman. Doon na lang akong kuwang sa ansiranan. Are you done? Hapit na, sir! Day, Miles. Day. Uy, wala si Kuya Dudut. Unsa man, Kuya? Nak-test pa mi. Naa si mama ko rin. Ha? Na si Mama? Nak-test pa man mi. Doon na lang akong kuwang. Hindi ko man na nakuha. Adto sa waiting shed. Adto may magwat ni mo si mama. Naunsa man ka ma. Nagilak man ka. Ito may nag-away ni Mama. Nga numihilak man ka. Ma. Huwag nag-away na ko, Dudut. Miles. Pero si Papa Francine nimo. Ha? Si Papa ninyo. Yun sa magkang papa. Ikaw mo. Yun sa di kang papa. Kamuray magkapugong niya, mga anak. Oh, Kamura. ha? Ginoo maluoy ka. Hatagi ko og sign na husto kini akong desisyon. Iya taon ko Ginoo. Makikita ko karon ni Krike na suod akong hikala. Aron magpatabang niya sa konting uha nga makakita og trabaho nga dunay maayo nga sweldo. Aron mabuhay ang akong pamilya. Hatagi kong sign sa amo niyang panagkita ni Krike. Diyos ko. Waman dire si Dong Grege, sir. Tuwas bay. Wa day siya mo anhi karon? Wa, sir. Kami ray ni aron dire. Pwede manggong inom gabi mao nga kabangon og sayo nang over to. Sige lang. Mahimo raman ka nga adtuon sa bay. Aw, adto lang sir. Tawag lang nako si Apyot nga tuwaron dito. Agong pasultihan si sir nga moadto ka. Oo, sige Brad, palihog. Og salamat kayo. Ingon ako palihog kay mudretson lang ko dito. Sige sir. Salamat. Naunsa man ko. Wa man ko makasabot sa kung tibati nga nagpaingon ko karon sa bahay ni Kriki. Mura man lain ang akong paminaw.
namugnaw og may kusog pag-ayo ang pitik sa kundukan. Mao ba niyan sign nga akong gipangayo nimo Ginoo? Mao ba kini? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!